Enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong gihimo karon ang unang adlaw sa atong triduom nga mga misa alang sa kapistahan sa tanang mga santos, All Saints Day. Atong paningkamutan nga unta kita mahilakip sa ilang mga kinabuhi nga mapuy-an nato ang kasantos sa kinabuhi. Lingi ay mong tupad na santosono na ka na. So mo ni atong pahinomdom nga mao ginay hinungdan nganong magsigitag misa, magsigitag ampo, gusto kita nga mahilakip sa tanang mga santos dito sa langit. Atong iampo ang kalinaw sa atong kalibutan nga ang mga katawhan maningkamot nga mahimong balaan, dili lang mahimong gamhanan ug adunahan. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi ani pagpamalit og mga slots, hatagan unta sa mga grasya nga makapabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita gamhanan ug walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himoa nga buhaton unta namo sa mahigugmaon nga mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Tungod kang Kristo pagtinahuray kamo, mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo maoy ulo sa simbahan, ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglang mutahod ug musunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini.
Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios pinaagi sa iyang pulong, human niya kini hugasi sa tubig. Sa ingon niini, igatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bug-os niyang kaanyag, putli o walay ikasaway, walay buling o kunot, o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Walay nasilag sa kaugalingon niyang lawas, hinunua pakanon niya kini ug atimanon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan, kay mga bahin man kita sa iyang lawas. Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. May dakong kamatuoran kining bahina sa kasulatan ug sa akong hunahuna nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Apan alang usab kini kaninyo. Ang bana kinahanglan mahigugma sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon ug ang asawa usab kinahanglan magdahod sa iyang bana. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga naa sa tugaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olibo, libot sa imong talad. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ani aing no niini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila
nga mahadlokon sa Ginoo. Ginoo, manaa kaninyo, manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Kini sama sa usa ka liso sa mustasa nga gipugas sa usa ka tawo sa iyang uma. Miturok kini og nahimong kahoy og nagsalag ang mga langgam sa mga sanga niini. Unya nangutana pag-usab si Jesus, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Sama kini sa igpapatubo sa pan nga gikuha sa usa ka babay o gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo nga kiningging harian sa Dios nga kanunay natong gihangyo panahon nga mangadsi tas amahan namo nga moingon ta mo abot kanamo ang imong sumpay na Thy kingdom come, mo na atong kanunay isulti. Pero wa ta kayo kasabot og unsay paagi nga ang gingharian sa Dios moabot nato. Inigabot ang gingharian sa Dios atong kinabuhi unsa may mahitabo, himuon ta niyang santos, himuon ta niyang balaan. Gilingay mong tupad, na gusto kang masantos. Sige, na. Kay kasagaran ra ba nato magsigig ingon mo abot ka namo ang imong gingharian pero dili gustong masantos. Mo ingon pagyud gani ng uban, ay lisod kay pag santos pa dire. Lisod kayo pag binuotan. Ana. Aw sige, pagyawa-yawa diha. Di man ka gusto mo santos, ang opposite ana ang pagkayawa man. Mo na gitudloan ta ni Hesus unsaon paglihok sa gahom sa Ginoo aron ang gingharian nga atong gipangandoy nga naa ang kalinaw, kalipay ug kabalaan nga dili mohunong kanang gitawag nato lasting peace, lasting happiness, lasting holiness mahitabo sa atong kinabuhi. Matod pa ni Hesus, huna-huna agid ninyo ang liso sa mas lisos mustasa. Huna-huna sa ninyo ang igpapatubo sa kanang masahon nga harina. Unsa man na sila daghan, dako o jutay unya gamay. Jutay o gamay, mo ginay sugod. Gamay kay ang liso, jutay kayo ang igpapatubo. Pero kung ang liso nga gamay imong itanom sa yuta, ang gamay ng ipapatubo imong isagol sa imong masahon nga harina, makakita jud kag epekto. In short, ayaw pangitag dagkong butang
kung dili atiman na ang gagmayng butang. Gagmayng butang. Sama anang kilay, gamay kayo, atiman na, dili kay laruton lag ditso. Kanang cells in the body, ayaw patya, pinaagi sa mga bisyo. Kanang imong reproductive cells, egg cell, sperm cell, i-appreciate. Ayaw ipapilit las kondom, patyon lang sa mga pills, kay wa na gini mo na-appreciate. Nagamay radyo kay na, pila ragod ng egg cell, pila ragod ng sperm cell, microscopic ang iyang size. Pero tanawa ka ng imong tupad is made of one egg cell and one sperm cell. Giling nga imong tupad, inagikan ra ka sa sperm cell o egg cell. Ina ba? Di na hapit makita, microscopic na. Og imo nang tan-awon sa imong mata, di ka kakita by your naked eyes. Pero look what happened na anas imong tupad. Oh, di ba? Awa mo malipay. Maunay trabaho sa kingdom of God. Nya unsa man say gusto ni Kristo nga mo'y hisgutan sa atong unang pagbasa. Unsa to'y hisgutan sa unang pagbasa? Mga asawa, tahura, sunda inyong bana, kay kana gikan sad na sa sperm cell og egg cell. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, kay gikan sa na sa sperm cell og egg cell. Pasabot ba? I-appreciate ang dako kay gihimos Ginoo nga gikan sa microscopic parts karon gitawag na nimog bana, gitawag na nimog asawa. Dili ika maoy otor ana, asawaha ka aron imo lang ginang kasab-an nagditso ang imong bana, yaw-yawan og sigihag saway. Dako kaing porsyon anang imong bana nga dili imo. Ikaw sang banaha ka, yanohon lang na nimog singhag, yanohon lang na nimog ilad-ilad ang imong asawa. Dako kaing porsyon anang tawhana nga dili imo, i-appreciate na. Niya unsa may gamiton sa pag-appreciate nga mo'y patubuon sa bana o sa asawa, ang gugma. Mausan may atong patubuon sa matag usa, ang gugma. Ang gugma hapit sa na dili makita, pero imo na nang i-act out words, thoughts, words and actions, kakita jud kag bungas gugma nga makaingon sa ka, hala, amazing. O, di ba? Kinirong atong simbahan. Kanilang usang atong simbahan, ba mo tan-aw ka dinhis palibot, ikumparar nato katong saan nato pagkumparar? Katong kapilya pa diha sa Atbang. Diha man kuno to inyong kapilya, wa man ko kaabot ato. Pag abot nako dinhi naman ning simbahan. Ikumparar ko no atong kapilya pa diha 2013 nga maoy pag deklarar ani nga parokya September 5, 2013. Nya tan-awa ang nahitabo karon ba? Unsa nung pitsaha? October 29, 2024. Practically naa sa mga 11 years. Unsa may nahitabo ron? Ninindot o nibati? Kusga? Unsa may hinungdan nga ninindot ni? Ang atong paghigugmaay, daghan ang nahigugma nato dinhi, apil ng ato mga online parishioners. Pagpaka nato ang nahigugma kanunay. Praise the Lord. Ug tungod ana, nakakita taog nindot pagtubo sa community, hastang ato mga structures ni tubo. Nagpasabot ba nga mohunong na taghigugma?
sama sa kahoy matod pa ni Kristo, magsigi ra gid siya pananga siging sanga hangtod nga daghan ang mga langgam pwede magsag, daghan ang mga tao nga pwedeng mo pasilong kay gikan atong gamay kayong landong midako mag-anam og tubo. Sige lang yun. Muna ay gid mo hunong og palit og slat. Oh, maminghoy ra ba ding mga naong kanang kon ba kanang slat ba? Ay mo ana din. Nasad kasod lagi yung slat. Makasod gid na iyang slat dayon ini-explain. Wa man gitay lain nga dinis atong parokya sa relasyon nato nga ma-express nato ang atong gugma sa akong style kana yung pagpalit og slat. Busa kabo mga slatters, congratulations, pakpakan nato ato mga slatters. Nagidaga mga utana pagyapon ako, Pader, unsa gito nang imong slat? Pastilan sa ninyo, dugaya sa ninyo makasabot. Ang slat ba, donisyon na siya, padong dinisimbahan, atong gitawag og slat. Menta na taroy project, parehaning atong kumbinto. Iabot ni Rog 45 million ang ato ng gasto, ani tanan. Murag inana ba, o pag nato makwinta in details. Sige pa mang trabaho na, pa'y ginagmayang trabaho. O na, nas mga 45 million, ato nang gidivide into slots nga tag 500 pesos. O mo nang sige patarog baligya og SBF dag 500 pesos. Imagine na, mupalit ka ko sa kaslat 500 pesos and you will become part sama sa usa ka kahoy ba daghag parts nahimo kang part nga natukod ang building nga worth 45 million. Adi ka malipay? Sama sa kahoy ba? Kanang kahoy. Daghan kay nagagmayng parts. Gikan sa iyang panit, sa iyang mga fiber, hangtod nga to sa iyang mga gamot, gagmayng gamot. Pero kada part ana, nakatampo nga makaingon ta, wow, kanindot sa kahoy. Di ba? Sige, lingihay mong tupad. Yung napila ka slots, imong natampo. Yung na ba? Napila ka slots, imong natampo. Kanang wa mulingi, klaro, wa ginakatampo. So, sugdi na ninyo karon. Sugdi. O kining atong pagsigig tampo sa katilingban, sama sa daning atong si Tio MM, o makakita na taog igong gidakon sa amount, musugod na tagpanghimo sa atong mga balay. Kaya ang atong si Tio MM, nakuhaan naman to sa atong September 8 o October 12 na mga kasaulugan. Medyo gamay pa ang nahibilin karon. Sige patagbaligya. Si Tio MM, tag 100 pesos lagi na. Pero ang atong tumong, mutukod sa tag mga -61 ka mga balay para sa atong kabus kaayo nga mga kaigsuonan. 61 ka balay, 100 pesos nimo makatampo na ka sa 61 ka balay nga ato niyang pagatukoron nga ang budget sa kada balay kay pinobre man nga balay pero mura nagbulawan para sa mga kabus kaayo. Mo average og 40 to 50,000 ang budget sa kada balay. Imagine lang na ninyo, ha? Di mo ka-imagine. Anong di man gid mo? Kuwang kayo mo skalipay nyo mga nahong, no? Kanang ngana lang, tutok lang. Tungod tingali na sa, sa man, tungod sa kalipay o tungod kay wa gid mo ka-relate. Ay, malipayon tayo kadaghanan. O na, tanawa ra ng mga tao nga nibunga na ang gingharian sa Dios diha kanila sa mas magtiayon banag asawa nga nagtuman gid aning sugo. Ephesians chapter 5 mani nga niingon, asawa tahura og sunda imong bana higugmaa og ampingi ang imong asawa kanang gasigig buhat ana unsag mga naong malinawon malipayon og ang kinabuhi nila makaingon kita santosonon.
Pero kanang asawa nga magsigig pangasaba sa bana, hapit kada adlaw makig-away gyud ang bana sa kusmod sa kaignaong singhag sa dayon. Mao na gid ilang puy-an from day 1 sa ilang kaminyoon hangtod na lang karon tan-awang mga naong mga kusmoron. No. Nya stressed ang mga naong. Nya murag mga yawa ang mga batasan. Hastang ilang mga anak mura sa giyawa ang mga naong. Matakdan man, hastang mga sanga, nya dayog reklamo, padir, nganong naingon ani man ni akong mga anak. Nako, ipangutana pa na. Di ba? Ikapangutana pa na. Nga perti nimong yaw-yawana, nya karon ang imong anak perti sang musukol nimo, perti sang muyaw-yaw. Imo pa nang ipangutana. Nag-antos mo takog, tribahom takog, sigim takog, paningkamot para mabuhi sila. Mga wa naman ni batasan nga nanagko na. Ay, maumay imong gitanom, katong imong sakripisyo pagtrabaho, basta igo ang maapilig Ginoo. Ang yaw-yaw, nya mamuiboy pagyug ka, kamo, wag mo din trabaho-trabaho, tapulan kayo mo, gadagkulan na inyong mga kaon, mga animala mo, punaan pagyug mga pistiha mo. Anak. Nya ikaw ugma hapuhap na sad ani day ana ikaw sunod sa ano kusi na sad unsaon pagkapurma ana murag kag tanom nga imong gitanom pagkaugma imo na sang giibot nya ugsok na sad tarong-tarongo na sad nimo igong na laos og sugod imo na sang bubuan sakyo na imo na sang ibton kay naglagot ka mobunga ka na ha dili mo na ingos Kristo ampingan sigihan gyud masa sigihan gyud og atiman hangtod mulig-on na gid na siya ayaw usab-usaba imong desisyon asawa ayaw usba imong desisyon sa paghigugma o pagtahod sa imong bana permanentiha aron mo tubo mga bana ayaw usab-usaba imong desisyon sa paghigugma o pag-amping sa imong asawa permanentiha karon hinon adto naman nun mo amping sa silingan adto pa mo amping sa mga hayop kana mga pets may kay mo hapuhap sa iro tila-tilaan pang dila sa iro nya nakatila ka sa imo lain na sad paminaw nakahapyod-hapyod pa ka sa naong sa imong asawa o sa imong bana nya nagkiskis ka na niya oh atos iro ini ay papi kiskis pa tila-tila sang iro nya ang bana wa gyud mahikap ang asawa wa gyud mahikap ang anak wa gyud mahapyod wa mahagki atos iro kasighaw sana man taon mo nang pertinyong sa oras iro ang iro na magsigig baiid nimo yang imong asawa kasigig paghot dias daplin nabali ang asawa na murag iro ang iro na murag asawa di ba pagbantay ta niya nang nindot kaayo magkahiusa kita basta ampingan nato ang gugma diha sa pamilya o diha sa katilingban mabitan ang kana sa mga taong kusog kayong mutuman sa sugo sa gugma kanang tinuod yung nahigugma siyang isig katao ba di sad na siya mahadlok way kahadlok nga mobarog sa kamatuoran nga iyang gibarugan sa iyang paghigugma para nako kung mupili tag mga pilionon karong panahon sa eleksyon tan-awa ng mga tao kana mga kandidato kandidata nga wa mag-usab-usab sa ilang mga desisyon kana bang kun unsay iyang gidesisyonan sa una nga nailhan nato siya unsay iyang baruganan mao ginay iyang gibarugan hangtod karon wa magtakli-takli kana bang gitawag natog balimbing o kaha mag-usab-usab siyang baruganan kaniadto supak siya ani karon uyo na kaniadto uyon siya ani karon supak na mga wa nay baruganan mura na silang mga tanom nga gibalhin-balhin di na kabunga wa gid nay bunga og labaw sa tanan pilion nato ang mga kandidato o kandidata sa atong nasod kanabitang kasunod sa pagtulunan sa Ginoo labi na ginang
pagpangalagad nga way pagpangayog bayad. Ilhan man na nato gyud sa ilang kinabuhi nga magpabilin ra gyud na silang kabos, ordinaryong tao, bisan pag magkupot na silang dagko kayong katungdanan sa katilingban, di gid na mga usab kaayo ang ilang lifestyle, ang ilang mga balay, ang ilang mga sakyanan, ang ilang mga alahas, ang ilang mga naong. Normal, pero ang ilang binuhatan makita nato na bisag asa tamutan-aw na agyoy nabuhat nga kaayuhan. Pero kana ganing mga opisyal nato sa katilingban nga iniglingkod palang pila palang katuig tuan na porti ng nindotag mga balay nindot kay mga sakyanan nag sinaw-sinaw nagmaayo, pero ang katilingban nagkaga. Ang ilang giaragaran nga katilingban wa lang gyapoy kausaban, nag-anam na og kagusbat, ato na nang hunongon pagpili ha. Kay wa nay gugma, dili na kapatubo. Karon tan-aw niyo sa atong nasod, unsa man nag-anam og kanindot o nag-anam og kaguba. Kita man gini as ubos, kita man gini adinis ubos, atong tan-awon nag-anam bag ka-relax ang atong financial stability o nag-anam tagkaratol kay minus na kay atong financial capacity. Nag-anam bag ka-relax, ka-stable ang atong peace and order sa atong katilingban. Makalakaw-lakaw ba ta karon nga dili kayo magpanglingi ug wa bay gahupo ni mo das kilid. Relax ba ang atong mga balay? Di ba ka magpanagana nga naaw niya musaka mulungkab nya patyon hinoon ka? Nagka-relax ba ka sa imong anak? Di ba ka magpanagana basig gidaan na dito sa suyupanan? Nangawagtang na batong drugas nga murag nagbaha sa una nga itinda murag lag isda. Ato nang analyson kay sige tag pili, sige tag gastog dagko, pero wa patubua ang tinuod nga gugma. Gugma alang sa kalinaw, gugma alang sa hustisya, gugma alang sa kaangayan og labaw sa tanan, gugma alang sa kabalaan sa kinabuhi. Para nako kita mga binunyagan, kitang nagsunod ni Kristo, ato ning paningkamutan. Ug ang prinsipyo nga atong sundon, matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang uban karon, bulahan kuno ang mahadlokon sa imong pangulo o sa imong superior. Sip-sip yun to the max. Pero malipay lang sa ko kay diha sa atong social media makita nato na agi mga pipila nga mosugot ra gyud prisohon, mosugot ra gyud patyon tungod sa iyang baruganan nga gibarugan. Muna usahay mamakpak ang mga tao anak nila kay moingon sana all. Pero di kay na sila daghan. Kasagaran mahadlok yun. Uy, ayaw tingog-tingog diha. Na, patay jud ka diha. Ay na lang, tingog. Ano? Ana man ta. Pero si Kristo, tingog yun. Giing na, hilom, wa mo hilom, ilansang ka sa krus, nagpalansang. Ang mga apostoles, ang mga santos, ni tingog yun, nangamatay yun. Ang uban, martir, ang uban, torture, hangtod patay. Ang uban, namatay sa sakit, pero perting daghanang giagi ang kasakit. Pero wa gyud mag-usab-usab ang mga santos. Muna ato silang pasidunggan gyud no. Manindog ta pagpasidungog sa mga santos. Ato karong ampuon ang triduom sa pangilin sa tanang mga santos. Mga igsoon, ang Dios nagpakita sa iyang dako ug walay sukod nga kaluoy ug gugma alang kanato diha sa kinabuhi sa mga santos nga bulahan didto sa langit. Uban sa malipayon ug mapasalamaton nga mga kasing-kasing atong ipadangat ang atong mga pangaliya ug pasalamat ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong triduom nga misa alang sa pagsaulog sa pangilin sa tanang mga santos. Palihog mangluhod.
Unang adlaw sa Triduo, pagampo uban sa mga balaan ug yanong alagad sa Ginoo. Tanan, o balaan ug yanong mga sulugoon sa Ginoo, kinsa nagpadanag sa inyong pagkasantos ngadto sa tibuok kalibutan, pinaagi sa inyong kinasingkasing nga pagpaubos, inyong gigakos kanunay ang kamatuoran na kamo makahimanan sa Ginoo. Ipangalian ninyo kami ngadto sa Dios nga unta mahimo usab kami mga putli ug bukas kanunay nga kahimanan alang sa Dios nung mga buhat, aron kami makadangat usab uban kaninyo sa kalipay nga way katapusan diha sa langit. Amen. Sa hilom mga muyo kita ngadto sa tanang mga santos, sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining Triduo nga misa. San Roque, iampo mo kami. San Francisco de Assis, Iampo mo kami. San Juan Diego, Iampo mo kami. Santa Bernardita, Iampo mo kami. Santa Teresita sa Batang Hesus, Iampo mo kami. Palihog Manindog, sa matag pagampo ang atong itubag, sa pangama sa mga santos, amahan dungga kami. Sa pangama sa mga santos, amahan dungga kami. Nga ang simbahan padayong motubo, pinaagi sa pagdawat ug pagtubos sa tawhanong mga kultura ug mga mithi, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, amahan dungga kami. Nga sila nga nalambigit diha sa mga programa alang sa ekonomikanhong tingusbawan, musuporta sa mga mag-uuma, ug sila nga mopalambo sa yuta, manalipod ug mutahod sa kalikupan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, amahan dungga kami. Nga ang atong mga pamilya, ilabi na ang atong mga kabataan, mutubo diha sa dalan sa grasya, ug mohingkod ngadto sa pagkakatawhan nga sama ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton, magmalig-on diha sa ilang pagtuo, ug mabaskog pinaagi sa atong pag-atiman, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, amahan dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pag-iya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, amahan dungga kami. Nga ang atong mga minahal nga namatay nga diha ni Kristo, makatagamtam sa kalinaw didto sa Dios nung gingharian,
magampo kita sa Ginoo. Sa pagmamahal sa mga santos, amahan, dungga kami. Labing gamahanan ug maluluyong amahan, ikaw ang nagbuhat ug nagpalambo sa tanang kabuhatan. Dawata kining amo mga pangamuyo nga among gipadangat, nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, diha sa pangama sa tanang mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa igasan mo kanino, tungod sa imo kayo. Giluwas mo ako, gikan sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagay paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad o gitugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy, busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamong anak sa mga langit, hagday ko ng imong ngalan, muabot ka namo, ang imong gingarian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaluan kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, inunualuwasa kami sa dagutan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kantur, hangtod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kani. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo
ang gugma nga among naambitan niining sakramento o himua nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamabungahon, pagkamalambuon. Apan mahitabo ra ni kun ato gyung patubuon ang mga maayong butang nga gihimo sa Ginoo, labi na gyud ang gugma sa usag-usa. Salamat sa nahigugma nato. Sige palit sa atong mga slots. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto niabot ng atong halin og 42,018 ka slots, na apay 17,982 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naasad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Niabot nag 278 ang ato sang nadawat. Ang atong CTUMM para ni sa ato ng pagpanukod og mga balay ning abot ng atong halin og 33,499 ka slots, na apay 36,501 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot ra ni siya. Naasa ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100. Niabot na sag 166 ang atong nadawat. Ang ato sang DSAP, uno man to ka slots ang atong last nga gi-offer, na ay nahalin gahapon nga usa ka slot, 5 na lay nahibilin ka slots. Mo na gini ang last na tong slot, kay ato ning gamiton ang mga slots para sa final nga transfer sa mga titles sa atong yutang na palit, ma-transfer na unta ngadto sa cooperative nga pangalan. Atong pakpakan ang tanang namalit natong mga slots. Salamat kayo. Nya pahinomdom nga sa atong pagsaulog sa All Saints Day and All Souls Day karong November 1 ug November 2, kinahanglan kita nga manimba. Musimba gyud mo na sa November 1 ang atong misa dinhi, Sunday Mass schedule dinhi simbahan og sa atong mga special chapels. Nga atong mga misa sa sementeryo, tanawa lang des atong tarpaulin na des gawas, og sa ato sang gipost sa ato dinhing social media sa YouTube og sa Facebook. Nya muhalad tag mga pamisa para sa mga nangamatay. Kitang tanan kinahanglan gid unta nga matag-usa nato muhalad gyud na may usay no usa ka pamilya daghan mog members, may gyud ang bana mohimo sa iyang kaugalingong paghalad, ang asawa mohimo sad, mga anak mohimo sad, kay personal natong halad para sa mga minatay. Pagdaig alang sa mga santos na nga nangamatay, pagampo alang sa naas purgatorio nga mga kalag, o pagampo sa mga buhi pa nga gimahal o gihigugma sa mga kalag nga tuas impierno. Kay kana mga kalag nga tuas impierno, mga igsoon, magampo gid na sila nga ang ilang mga mahal sa kinabuhi nga buhi pa dinhis kalibutan dili unta mahiadto sa impierno. Pero usahay lang ang ilang pagampo, mahimong murag useless, pero og maapil sila sa atong pagpamisa, mangandoy tang ang Ginoo mo honor sa atong pagsangpit. Mo na ato mga tumo nganong magpamisa gitag para sa mga kalag. Sige, manindog na ta mga buhi pa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo na
sa